Ginabantayan karon sa pag-asa ang low pressure area nga naa sa Mindanao. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Base sa weather forecast sa pag-asa, ana-ana sa 175 kilometers east sa Davao City ang low pressure area. Busa ang tibuok Southern Mindanao, Cotabato, General Santos ug Kidapawan City, Makasinati ug marag-umon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-uwan, kilat ug pagpanulugdog. Light to moderate nga hangin usab ang dala sa maong LPA, ingon man hapsay ngadto sa kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Posible sab kining mamahimong tropical depression. Naa siya chance na mahimo siyang tropical depression, no? Possible kung based sa ato ang historical nga kuan pag inaro na bulan, so pasaka ang ato ang bagyo nga atong mga bagyo, and pero kani siya medyo based po sa among nakita is mga Visayas or Caraga, pero wala pa gid siya kuan gid kung asa iyahang track kita. Sa Zamboanga City, kapin 30 ka mga balay sa barangay Taluksangay ang nangaguba tungod sa kusog nga hangin ug ulan alas 12 sa tungang gabi. Pipilasab ka mga balay ang nadanyos sumanatumpag ang punuan sa kahoy sa barangay Kulianan. Maayo na lang kay naluwas ang usa ka senior citizen ug duha ka bata. Natumbasab ang pipila ka poste sa kuryente nga daling giayo sa Zamboanga City Electric Cooperative. Nag-andam na ang Zamboanga City LGU og ginabang alang sa mga apektadong residente. Samlang Cotabato, gatusan ka ektarya sa humayan nga aniho na unta sunod simana ang nangadanyos tungod sa kusog nga ulan ug hangin niadtong Biyernes. Busa na pugos sa pag-harvest ang mga mag-uuma sa nangabasa nga humay. Gikabalak-an nila nga posible silang malugi tungod kay muubos sab ang presyo niini nga moabot na lang kuno sa 11 pesos matag kilo imbes nga 13 pesos matag kilo. Sa bana-bana sa Municipal Agriculture Office, dili moubos sa 150 ka ektarya sa humayan ang nangadanyos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.